nagkalok-kalok na sad ta. Mga tuta dito sa garden. Tinawan niya. Muna ang berries diri. Stackelbeer ang pangalan na kung sa German pa. Oh, kabantay mo sa dagan kay gulod. Di man maklaro. Asa tong oda? Tara. Asa to? Di maklaro guys. Hala, grabe asin tanaw. Kamera padong diri. Naawan ninyo. Wala na yung buka, na yung dahon. Upaw. Upaw yun sila guys. Na. Tara pa. Kabantay. Klaro ba guys? Emang ko ka-sure kung klaro ba ninyo. Para pa. Nago na din sila dahon. Bunga na lang nabilin. Uy, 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 uy. Ito magugulog guys. Sito. Uy, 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 uy. Kay madlok ko mo dikit sa tanong. La. Laluya sa mga tanong guys. Di mo maluya na nga naning kamutin taon sila. Wala na yung dahon. Picture na to ang ulod anyaga. Lalu aja kayak natanaw mo diri adakan kay ulod. Asa to? Hala dara. Antay mo. Hala dara. Na. Ingana sila kadagan. Pagitunta mo sa ako ang gibuhat gahapon. Nananuman ko gahapon diri. Tanom ko og kanang gulayon. Kag may pagod siya kayo. Kami nga berries, wala sila. Pa sila kauna sa ud. Antasag din ang mga radrangon. Umana siya, pakitang tama. Umana siya akong kamatis dire, akong gibalihin. Tulura na sila kabuo. Kanya kani kanagagmay pa kaayo ako nang gitanong gahapon. Una na say wala na daw na ako sa naputol na gikaw na pudog mananap. Tara kada diha niya gitabunan ako sa inyo na pati dito. Mana siya akong gitanong gahapon. Ako siya gitabunan para dili maaraan og iring og kanang dili makaon sa deer ang kanang gulay. So marata siya. Arita. Lingkod. Tara mo na ang garden house dire. Kanahan ka magtambay dire. Kay malinawon kaayo. Nya kana siya da sa tubangan. Nya kana siya diha guys. Kana may kandara. Kana padung adto. Hazelnuts na sila. Pero dili na siya dire nabilang sa lote sa kuan na dira sa ubos na tagiyaan na siya. Ninot kayo magkuan dire picnic. Magluto dire. Gahapon tibuk adlaw ko dire guys. Sayo sa bundag ko nag-start nagkuan ko kay na ipang-refillan ako og yuta ang mga kaang. Kaya nananumsad ko plus ako ra po nagtabon-tabon sa akong mga gipang tanong. Nalingaw ko gahapon pero karon wala sad kay nanguan ko garon nang limpyo ko.
Basin sunod na po dari nasad ko dire. So, maara to siya guys. Thank you for watching. Bye!